Asa naman ko ani nasaag man siguro ko ani. Kamo mga kalas kabaw mo asa ni. Pawawa pigyo ko kibaw eh. Sinasayag bisag naas niya. So mayong hapon kanyo mga kalas no na demi diri sa gitawag nilang konsolasyon sa liluan. Konsolasyon sa liluan. Nagpatuyo naman sa gadiha. Uy, so na demi diri sa kanduman dia eh kalayo rato mong giingon eh. So nangili din mi diri short day sa Manjaro o Manharo ang saon ang pagbasay basta di ko kibong basa dia basta mao na dia ang ako nakita man gud na 30% ba. So na-attract dahil kung nanas kong nauna nga si kuya may sa dag sales stock ba. So tanaw din mi diri sa kauban dis trabaho din tawag sa Hisman dia. Boy Hisman ba. Shout out din ko Boy Hisman sa kong kauban sa trabaho. So naa din mi diri duha no kay ngug mo pa jud piha sa nimo eh bam sa kay lugar nga gipili eh. So shout out din ko sa kong kauban no og nami diri sa ko na eh nang baligyanan og lapalapa ba lapalapa sinilas ba. So gusto ko na ganahan magnungita og sinilas nga ganang kuan lig-on har na diri ano ni gitawag Manjaro store ba. Pamatik dayon nakapili dayon siya short o nga color maroon. Alo grabihag kwarta ili ni buka na oy mauwap gid siya kay han siya humble mo di siya mga kalas. So ganahan di siya magpasalamat diri sa store no gitawag ni siya kanang 30% store. 30% store ni ang store diri kay namo gibutang o 30% store o so pagsagol din na ilang mga tinda diya mga kalas no bisin ganahan mo anha. So sagol na bag na short na umot lang ka og nabay brief di ko short ay bahala na sila diha eh sila na bahalag ka ng kuan diha basta ako mauli na ko kay wala ko ni apilig palit tanaw ni hilak na naman tanoon tanaw mo ra kag bata diha tanaw mo uli ta dire magbuwag tan duha kay di mo ko nimo palitan unya tungod kay wala mo ko niya palit o simbat dayon ako gid siyang gibiyaan dayon oy karon na dress kasili manong gitawag mo na diha kasili o gitawag na diha kasili kay gagi mo diha mahimo kang hot kay tanan saba day no patuyo na sa ganang storyboard ay di na gud ta maglalis ko nang atuwa nga makaulit tagdali ani kay murag naglain na gyud nga kumtiyan ba. So karon mga kalas krabihon Iron Man to ay mo sige tawag og Iron Man kanang labang ni wares to nga mohunong ba ano siya tawag Iron Man. So bahala na siya nila iharap ito ng kinabuhi. So ato din gamit gyapon ng ato ang big bike no kabaon mo gitawag ta ng big bike lo okay muram sa tong igo kulbaan sa taan ng dump truck mo agi sa dump truck din to dump truck mini dump truck mo to ko ba sige lang gid ko nimo gaaway din lang ko nimo pasayloon so tagka ng agi dito des mga ko no kanduman no mo na sige tawag og kanduman diha daghang kay mga singot sa kadlaw naglabang-labang ba. So kita mga kaalas ato ginang ampingan nga dili kita na maatsahan ng mga singot sa kadlaw diha nga naglabang-labang nya once ka maigo ng mga singot sa kadlaw diha uli gyud kasi inyo maghubog sa nilas nya magkutkot sa og nga way kaspagay lisod man kina labi na kita mga driver de mga kalas basta nang kada nagsermon nang kada wala man ang ato bang ma-aware sila ba. So karon ni agi na diri daan nga murag swimming pool ba side pool mo sige tawag og side pool pero okay ra kay na at least naabot na ta diri sa tintay ning tawag ni sig tintay dai kay ari diri kita mga tatay nga mga pugihan saba rin ang mugna na pud kay mga istorya. So diri dapita dai murag slow mo tagamay bagay murag abi tay pagkamaritis baga nang liog manok ba. Uy, tuara ng labang na si mama sa sir pagtarong to mag-eskwela dahil kayo ang pag-asa ng bukas. Nasog ko nang induman ni sa unang mga kaagi diri ba diri sa barangay ano sa una high school ba ko diri ko nag-graduate sa kuan ba pero di sa tong istorya na magi sa tanang barangay pati kay mo dito sa eskwelahan tani barangay pa barangay ginaon na para peaceful ba yung saba di ay so mo din nagitawag og kanang Talamban National High School no diha gyud eskwela sa nag high school nya kugyan ko diha sa una pero diri gyud sa kuno may pinaka the best gyud nako kining Talamban Elementary School katong grade 1 pa ko ba nya kanang naglain imong tiyan ba nya una kay kadaganan o sa porol gid matagak tanan lagi pero ako na nang ipalimitan kay atuan diya makalimot ta diya og di na mawawan ba. So na again sa dress was Androy ba was Androy balag uwan ugar gyapon na o sa BC. So gitawag na din tinidiri ko ande kanang padong na Sanils ba nya kining lugar diri man ay katong tawag ni katong horror kasi tanan igagabi ba kay walay suga ba pero karon hayagan di ba colorful kayo horror po og gabi oy nindot kay paminaw horror color. Salamat kayo mga kalas sa pagtanaw sa itong video ba ato rang i-share dito kanang gikan sa trabaho padung suli ba ano magsaksihan nimo unsa nga daan nga akong agian ba di ba. So sa bagong subscribers ya o sa mga followers na to daghang salamat sa pag-follow na to sa katong mga kapalo dia ano ninyo
fan page Stress TV, di ba? Pero dagantang malingaw ba? Siga sa tamad to, bisag kung sa mix vlog man niya to bisag kung sa niya to bisag pag mag power ta diha ato ra gyapon ng i-vlog, basta lang malingaw mo. Yan, daghan kay salamat og God bless inyong tanan. Magkita ra gyapon ta sa sunod na tong vlog. Bye bye.